Kanya mong order nani sa mga 250 pero 170 na lang. Hello mga kabisaya, kabalo ba mo nga mas barato ang baligya sa Iligan Night Market kung Domingo labaw na kung ting ulan. Adlaw nga Domingo og nag-ulan pa jud mo nang nakahapit jud ko diri sa Iligan Night Market and of course gimiyaw gid ko sa ilang lechon diri. Sa wala pa nakaanhi diri sa Iligan Night Market, pues anhi na gid mo guys kay labaw na kung paborito ninyong lechon. Kay diri galaray gid ang gapamaligya og lechon. So ali mga una sad ta. Around 8:30 sa gabi and the weather is not okay. Kay as you can see, may gaulan gid siya mga kabisaya no. Og so far mas naganahan ko kay ang lechon nga from 200 nimo siya 150, ang 230 nimo siya 170. Og kana mong gi-order is ang 250 pero na discount man siya so 170 na lang. Kung magkaon pa gid mo diri mga kabisaya, pwede gid kay mo mangayo og sabaw sa lechon og nakita ninyo no nga akong gi-inom og dili siya parat pero ngano inana akong itsura pero lami siya pero mas lami gid siya kung init pa. O kung disad mo ganahan og bugnaw nga lechon ayon na mo ani mga around 8 or 9 kay medyo bugnaw na gid no og sa makita gid nato sa lechon once ka mo bugnaw medyo kuan na gyud ka na murag na siya tawag ana ka ng puti-puti bitaw nga fats pero okay ra gyapon na banat lang gyapon ta kay paborito man natong lechon di ba mo nang naagi ko dinhi kay gimingaw gi kay ko sa lechon diri sa Iligan City mga kabisaya. Then aside ana nag-order pod mi og kuan kanang sa tawag ano kanang sari-sari kanang laman loob ba nga tag 50 pesos na pod ang serving which is barato rasad. Ang nakatsada pa gid diri kay daghan og serving ilang rice so kanang pagkauna duha gid ka rice akong nakaon. Pero grabe na kay ko kabusog na mga kabisaya tanawa kung dagwega akong simod ga sinaw-sinaw na gid na. In fairness lami man gid kayo ang lechon diri sa Iligan City mga kabisaya pero mao lagi dapat money mo early gid kay 6 or 7 kay da pa gid ang pinaka fresh nga lechon init pa gyud tapos ga crispy. Kanya mong gi-order nani sa mga 250 pero 170 na lang. Halos na maligya tanan og lechon diri nag-discount gyud mga kabisaya og dili lang pod sa lechon area ang nagpa-discount apil po tong mga dessert, mga other nga rice meals, mga barbecue, chicken or mga uban pa diya nag-discount po sila mga kabisaya kay again Domingo na siya og almost 9 PM na tas nag-ulan pa gyud so dapat i-sold out na gyud sa mga vendor ang mga baligya kay ang ilang night market diri is only Friday, Saturday ug Sunday so kung nagtipid-tipid ta, anhin na ta sa Domingo mga kabisaya, labaw na kong ulan, labaw na kong 9 PM, kay for sure, dako kay mo may discount mga kabisaya, o kabalo ba mo nga taga-store, taga-vendor, lalais lag discount, so sila, galumbaan na sila, pila kadako ilang discount, kay syempre mga wise, mga customer, di ba?